Usa ka balay sa Barangay Balulang, Cagayan de Oro City ang nasunog, samtang nadanyos ang kasikbit nga balay. Gituwang gituyo ang pagsunog, diin ang gitumbok nga sospek tagtungod rasab. Aniya ang report. Naug daw ang panimalay ni Rene May Monseda samtang nadanyo sab ang balay sa likod niini sa Ilaya, Barangay Balulang, Cagayan de Oro City. Sa inisyal nga investigasyon, gituuhang gituyo pagsunog sa bana ni Rene May ang ilang mismong panimalay. Murag na sila panagbingi, kagabi pa. Then karon daw nga adlaw daw. Allegedly lang ha. Di pa na ako naipuwent og maayo, pero allegedly mo na gingon nga gisunog daw niyang balay. Sayang bana. Sumala sa mga silingan, nag-inom pa kuno ang mong lalaki Domingo sa buntag, una nahitabo ang sunog. Sigon sa mga impormasyon sa mga tao, nagbansag man na ito, nag-iniminom ganyan sa buntag. Ngayon siya nga, iya daw sunugon ilang balay kaya aron makaangkon. Ang gitumbok nga sospek wala na nakita sa lugar human sa insidente. Diya sa bintana dito, nigawa siya dito, nilaya sa paingaw sa suba. Suba mo guna diya. O gipangita nila dito, wa pa nila makita. Dili moubos sa 225,000 pesos ang danyo sa mong sunog. Hinoon walay kinabuhing na angin sa panghitabo, samtang padayon pa karon ang investigasyon sa kabumbiruhan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.